and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyom sa nagbangutang kasing-kasing. Nga naman. Butakal ng dako! Basit og iyang biktimahon ang akong anak! Oh, saman! Dili ko gusto mahimong biktima ang akong anak niya, Otik. Ha? Dili! Mang maluoy ka, Otik! Ayaw pasagdi ang akong anak! Kasi, Palihog lang. O saman, napa ba siya diha? Si Mr. Martinez? bunga-bunga na. Napa ba siya diha? Di apa. O saman yung giyan diha? Ay, mau gani. Mau bitaw ni? Ha? Nagkigsulti siya ni Declare. Masuta din na to. Unsay yung tuyo. Oh, shit! Tingalig hayloon niyang sapi ang akong anak! Oh, Kati. O sige na, bye na, Otik! Sofia, mulakaw ko! Ha? Uy, asa man ka? Muadto ko sa ospital. Tuwa ko no dito sa Greggy. O sa buhaton mo, ha? Dili ko gusto mabiktima niya ang akong anak. Ay, Kati, kuyugan ta ka. Sunod ako! Uy, hala. Ay, nisirit na. Kuyugan ako siya. Tingali kung sabay mahita po. Oh. Saan to iyahan ni Kati? Tinudan na ito? Bida. Kung nagsilo siya, yatis na noon. Oh, si Bay Franco. Bay. Bay Franco? Oh, Bay. Saman, mo bangon ka? Ha? Bayotik. Asa si Claire. Si Inday Claire? Ay, ito pa sa gawas, Bay Franco. Nag-unsa man siya sa gawas. Kuan kining. Ay, dunay paliton. Sakit sa bukton eh. Ay, mamaayo na bay. Waran sakit, anak. Yan, mamaayo. Bay, kanus apa mo kung gawas diri bay? Kanus ako makagawas. Oh, siyempre, makagawas ka kung mamaayo ka na. Ganong naingon ini man ang dagan sa kong kinabuhi bay. Bay. Unsa may sana ko aning kalibutan. Ganong kisulutan ko sa may ni. Lord, unsa may ako pagkuwang nimo. Kining, Bay Franco, bay. Ayaw mahayang Ginoo, bay. Hinumdumi nga, dili kay ikaw rang nakaangkon ng mga problema nga sama ini. Magmalig-on ka. Matod pabitaw nila, ang tanang panghitabo, doon ay igong nga katarungan. Di ko lang kalikayan, Bayotik. Na makamahay ko. Tungod kay wa mangyud ko makahinumdum nga nakahimo kog ngilad. Wa ko mahinumdum nga naghimo ko og paglimbong sa akong pagkatao sa among kaming ni Kati. Wa ko mahinumdum nga nakapasakit ko niya. Gani naning kamot ko. Naning kamot ko bayo nga dili mapas mo nga akong pamilya bay. Bisan pa sa ako kapupri, naning kamot ko na makakaon mi katusaw sa kadlaw. Oo. Tinuod na. Saksigi ko ana bay. Igo na. Igo na. Ang may namang buhaton nga makigbisog ka. Lapan lang. Saman! Kung tiyaw man kini. Sakit na po nga tiyaw ba yun? Bay Franco, ako matabang ni mo bay nga. Magampo ko. Tabangan tag magampo bay. Bayotik. Sampitan ni Lord. Sampito na to siya. Di na to siya mahayan bay. Magbaligon ka. Nag-ingo dito sa kuan ay
Sa Salmo 91, naan niya. Naan diha masuwat. 14 nga to sa 16. Luwason ko katong nahigugma kanako. Og panalipdan ko katong miila sa akungan. Sa dihang sangpiton ko nila, tubagon ko sila. Magauban ako kanila sa dihang sila, anaas kalisdanan. Luwason ko sila og pasidunggan. Gantihan ko sila. Sa taas kay kinabuhi og unya, luwason gayud sila. Bayotik. Magpakiluoy ko ni mo, Sir Martinez. Igo na in taon. Husto na sa pagsakit sa akong amahan. Hindi, Claire. Hinundan nga biyanihi ko. Tungod kay, bisan sa unsang paagi, makahimo ko sa pagtabang ka ninyo. Palahiin na in taon ang akong inahan. Claire, Apan kung gusto gid mong magpadayon mo sa inyong relasyon, palayo mo. Nga di mo makita sa akong amahan. unsa? Panglayas mo din hiya. Di ba gyud mo kapugan? Ayaw mo pakita sa akong amahan. Hindi, dili ka na mahitabo. Tungkol kay sa ako nagingon, iputol ko na ang amang relasyon. Pakakon. Makabiya ka na, Sir Greggy. Okay. Sige. Mula ka na ako. Pwede ba nga ikasulti na ko pagbalik si Utik? Palihog lang. Aw, mahimo. Usbon ko. Kitapos ko na nga mong kalambikitan sa imong mama. Huwag niya lang ako. Aras pagpangayit pa sa ilang. Ano mo tabang sa kahintang sa iyong papa. Tabang og duot. Pagtabang ba? Ang pag-ungkag sa mong pamilya. Oh my God. Claire, Diya ka na. nakita rin ko ni Franco nga biyanto silang suki. Pero niya itong hikayo na. Ni pati na kasukukan ako si Kati. Itsapuiran ako niya. Di na ka siya gusto makakita pa sa akong dagoy. Pero dili ko mapasol si Claire. Ingon man si Franco. Sorry, Claire. Oh, dahil. Unsa na? Gipangita ka niya. Ato asenoy. Nagpaabot siya nimo. Okay, okay dahil. Si Papa ni mo, ipangita ka. Salamat ni Utik. Sige, arayaw na ko siya. Huwag na ko sulti sa Papa ni mo nga na si Mr. Martinez. Salamat, Noy. Sige, sige. Arayaw na ko. Nagpiyong si Papa Franco. Ug may mga luha. Nga hinay nga ni agas sa iyang mga mata. Pa? Claire, Naghila ka na, sad? ipugnan ko nga di ko makahilak. Pero di lang ako may bawaan nga naglumba, nag-agas ang akong mga luha sa akong mga mata. Masinog may gusto aning akong mga luha nga ibanlas nga akong mga kasakit. Papa Franco, Sagdi lang ko na ka. O hubas na tingali ni. ni apa ko pa nga nagkinahanglan ni. Ay kabalakan ako. Nak, Claire. Ni pahiyong ka. Samtang nag-agas ang mga luha ni mo pa. Buang, nakapayaso naman nga akong mga mata. Gusto na pa. Pahiran ko ang imong mga luha, ha? Salamat. Salamat, Claire. Sorry kayo, Tig.
Nasul ko ninyo, ha? Sorry kayo. Ay, pangayo. Sorry, sir. Adto pangayo og pasaylos Ginoo kay gi ismiringhoy ni Muscate. Ikaw na ibahala ninyo, Utik. Unsa man, sir? Kwarta, Sir Martinez. nawatag ning envelope para ka na ni Franco. Sir, Isali ko ka na kanimo. Wala abot sa peranan sa ospital ako na bahala. Ilang ka nagkilap din. Kaya ako'y bahala sa tan. Kanang kwarta, para ka na sa ilang panginahanglan o sa ilang kaupahan. pila man ni, sir? Chiki ka na. Pay to cash. 500,000 pesos. Unsa? 500,000 pesos? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!